Dinhi sa baybayon sa Barangay Tabuo, Misamis Occidental, matag tuig mabuhi pag-usab ang usa ka tradisyon nga gihigugma sa katawhan, ang Sakay-Sakay Festival. Usa kini ka selebrasyon nga naghiusa sa pagtuo, kultura o kinabuhi sa mga Himenisnon. Og karong adlaw atong i-witness ang usa ka istorya nga gidala sa mga balud, gipalig-on sa pagtuo o gipadayon sa sunod-sunod nga henerasyon. Sayo pa kayo sa kabuntagon, naglinya na ang mga bangka alang sa fluvial parade nga nagdala sa tulo ka santos nga gihigugma sa katawhan. Si San Pedro, patron sa mga mangingisda og simbolo sa kalig-on sa pagtuo. Si San Pablo nga mipakaylap sa pulong sa Ginoo ngadto sa daghang katawhan. Og si San Juan Bautista ang santos nga nagtimaan sa paghinulsol og bag-ong kinabuhi. Samtang naglayag sila ibabaw sa dagat, naguban usab ang mga pag-ampo og pagpasalamat sa matag Himenisnon nga nagpadayon sa maong tradisyon. And aside sa makabuluhang fluvial parade, usa sa mga highlights ani nga selebrasyon kay ang bangkarira kung asa nagtagbo ang mga partisipante gikan sa nagkalanglaing lugar aron ipakita ang ilang abilidad sa pag-atubang sa balud ug kusog sa dagat. Maong matagdagan sa makina, matag kusog sa hangin ug matag balud nga ilang giatubang, nagdala usab sila sa espiritu sa panaghiusa ug panaghigalay. Og kining activity dili lang lumba ang ginapakita kundi usa ka tradisyon nga gagikan pa sa unang henerasyon. Kay para sa mga Himenisnon, ang dagat dili lamang panginabuhi kundi usa ka bahin sa ilang kasaysayan og identidad. Kining adlaw nagdala og dakong kasadya sa mga katawhan sa Jimenez og samtang hinay-hinay ng musalo pang adlaw dinhi sa baybayon sa Tabuo, nagpabilin ang usa ka kamatuoran nga bisan pa sa pag-uswag sa panahon adunay mga tradisyon nga nagpabiling buhi tungod sa mga tawo nga andam mopadayon niini. Ang Sakay-Sakay Festival dili lamang usa ka selebrasyon, kini usa ka sugilanon sa pagtuo, panaghiusa ug gugma sa mga Himenisnon alang sa ilang kultura ug kabilin. Ug sama sa mga balod nga padayon nga maabot dinhi sa baybayon, magpadayon usab kini nga tradisyon alang sa umaabot nga henerasyon.